Unang Korinto, Kapitulo 4. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo, nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. O kinahanglan nga ang usa katinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tanghanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya, apan wala kini nagpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Sa katapusang paghukom, unya na himua sa pag-abot sa Ginoo. Kay ipadayag niya ang daotang tinaguan, gibutyag niya ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Niadtong adlawa mudawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Kay tungod kaninyo mga igsuon, gihimo ko nga panig-ingnan si Apolo ug ang akong kaugalingon alang sa inyong kaayuhan aron makat-on kamo sa pagkinabuhi sumala sa kasulatan. Kinahanglan nga walay usa ka ninyo nga magpalabi sa usa ka tawo o magtamay sa uban. Kinsay naghimo kaninyo nga labaw kaysa uban? Dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Unya nganong magpagarbo man kamo? Mura man pod og dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo. Anaa na kaninyo ang tanang butang nga inyong gikinahanglan. Mga dato na kamo, nahimo kamong hari bisag wala kami. Maayo untag na hari gayud kamo aron maghari kami uban kaninyo. Sa akong hunahuna, ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa labing ubos nga kahimtang. Sama kami sa mga tawo nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan. Usa ka talan-awon alang sa tanang anghel ug sa tanang mga tao. Tungod kang Kristo, kami mga buang-buang, apan kamo maalamon diha kang Kristo. Huyang kami, apan kamo ilig-on. Tinamay kami, apan kamo pinasidunggan. Hangtod kayod ni ining mga taknaa, gigutom ug giuhaw kami. Nagkagidlay, gipamunalan ug nadiin-diin. Apan bisan pa niini, naningkamot gayud kami sa pagtrabaho aron mabuhi. Kung may mutunglo kanamo, panalanginan namo ang nagbuhat sa ingon. Kung lutuson, magpailob kami. Kung pakaulawan, tubagon namo sa malumong mga pulong. Hangtod karon, nahisama kami sa basura nga gisaliban